Adunay kapin 70 ka mga batanon ang mitambong, miduyog sa pagsaulog sa Global Youth Day o sa Global Children Day dinhi sa barangay Sangab, Mako. O nga ang mga batanon nagadala kapin 50 ka mga grocery packs o man ang mga kabataan nagaandam usab og arroz kaldo alang sa feeding nga ipakaon sab sa mga bata dinhi sa barangay Sangab. O nga malipayon kayo ang mga tagbalay din ang grocery pack gipanghatod ngadto sa ilang mga pulianan o sila mapasalamaton kayo nga nagadawat sa grocery pack o nga nahimo ang kalipay kasadya sa mga batanon dinhi sa barangay Sangab tungod kay nahimo ang fellowship sa mga batanon sa distrito dinhi sa Mako District o nga mapasalamaton kayo ang mga batanon tungod sa suporta sa mga ginikanan sa mga kaiglesiyahan dinhi sa distrito sa Mako o nga alang sa buhat on the spot reporting Pastor Juvis Aranti.